Sa kasing-kasing sa dakbayan sa Mandaue, anaa ang barangay Tabuk. Usa ka lugar di nag-agos ang sapa sa Butuanon. Kaniadto puno sa kinabuhi, karon gibug-atan sa polusyon. Adunay panahon nga ang mga bata nagdula sa dapli niini. Ari apod ang tinubdan sa pagkaon ug panginabuhi kada pamilya. Ug ang komunidad nalipay nagapuyo kilid niini. Karon nausab ang hulagway sa sapa. Usa sa pagpasagad sa basura ug sa komunidad nga nahimulag sa tinubdan sa kinabuhi. Apan aduna pay paglaom sa barangay Tabuk, mituo kami nga panahon na aron mulabang, mutabok paingon sa aksyon, sa pagtambal ug sa kabag-uhan. Sa kadaghanang bahin sa Tabuk, kulang o layo ra kaayo ang lugar sa pangoleksyon sa mga basura. Tungod niini, ang mga residente napugos nga ilabay ang ilang basura sa sapa, sa bakanting yuta ug sa mga dapit nga dili angay himuon nga labayanan og basurahan. Ang among gisugyot nga solusyon nagalangkob sa pisikal nga pamaagi ug palisiya. Ipasundayag namo ang Materials Recovery Facility nga gihimo aron makaangay sa kasikas ug kasangit sa mga eskinita sa barangay Tabuk. Usa ka portable nga bitbin. Adunay detachable nga slide nga sayon ra dalhon sa duha ka tawo og dali ra ang pagtransport sa basura sa matag dapit. Aron mahimong epektibo ang sistema, ang mga bitbin ipang-cluster o ipangbutang sa mga estratehikong mga dapit sa barangay aron mapadasig ang tukmang pag-segregate ug mapadali ang pagkolekta sa basura. Gawas pa sa mga bitbin, among gisugyo ang Alsa Basura Policy, usa ka inisyatibo nga gipanguluhan sa komunidad nga nagdasig sa mga residente ug mga leader nga aktibong moapil sa pagdumala sa basura, pinaagi sa edukasyon, regular nga clean-up drives ug panaghiusa para sa usa ka mas limpyo nga sapa sa Butuanon. Pinaagi niini magsugod ang atong panaw, usa ka panaw sa pagpahiuli sa nawala, sa pagtabok paingon sa kaugmaon, diin ikapasigarbo na usab nato ang atong sapa. Magkahiusa ta nga motabok, magkahiusa ta nga mopili sa mas maayong kaugmaon para sa Butuanon.